Kipag-uwardyahan ang lubnganan. Mateo Kapitulo 27, 62, 66. Sa sunod nga adlaw kadto nga Sabado, miadto ang kadagkoan sa mga pari ug ang mga pari kang Pilato. Mingon sila, halang den nga gobernador, na hinumdem kami nga sa buhi pa kadtong tigpahisalaag, mingon siya nga mabanho kuno siya paglabay sa tulo ka adlaw. Busa maayo tingali nga imong pabantayan ang iyang lubnganan sulod sa tulo ka adlaw, kay basan kon kawaten sa iyang mga sumusunod ang iyang patay nga lawas ug anya ipanugilan nila sa mga tawo nga nabanho siya. Ug kon maitabo kini, ang ilang pagpanglimbong maimong mas dawtan pa kaysa una. Mingon si Pilato kanila, may mga gwardya kamo. Takaw, pabantayin ninyo sumala sa inyong nahibaloan. Busa nangadto sila sa lubnganan, ug gibutangan nila og timaan ang sira sa lubnganan aron mahibaloan nila kon may moabri nini. Anya gipag-gwardyahan nila kini.